Kakabsat, mangal daw tayo. Hamuni, panasap-sapong ka. Apo. May tipait na dati pareya. So tibiyag milatad to bakir kakabsat. Agsapol ka tilamutom. Awan ti may gatang ti masida. Talay ti asaw. Ang nga balon mi. Ag-comment kay mamut kakabsat mo niya ti pangal daw yo. Makita mo ti pangal daw mo ni adobo. Adobo kel na, adobo leng na. Ikaw daman. Nakagalo ka. Ano pala tayo mo? Hindi mo sumakang tibantay lods niya. Una. Lalo nung naimas ti sidag. Kung may met ng boda. Apo. Nagmayatin kakabsat. Ikaw kayo ay. Pipino. Mitang ka. May busing na kuila. Wala nga ta. Pinakagod man vlogger ko.